Mayong adlaw kaninyong tanan mga igsoon kong inabangnon, kini nasab ang inyong ubos nga alagad, Papi Boy Kano Logronyo. Gusto na kong ipahayag ang akong kinasingkasing nga pasalamat sa tanang misalig o misuporta kanako sa akong kandidatura isip konsehal sa atong mahal nga lungsod Inabanga. Gikan sa akong pamilya, mga higala, ngadto sa mga boluntaryo nga mihatag sa ilang panahon ug pagpaningkamot, ug sa matag inabangnon nga mibutar uban sa paglaom alang sa maayong kaugmahon. Salamat kaayo sa inyong pagsalig. Bisan pa ang saputanan niining eleksyon wala mopabor kanato, madasigon ug mapasalamaton ako sa panaw nga atong nabuhat. Dili lang kini mahitungod sa pagdaog sa usa ka posisyon, apan mahitungod kini sa pagdala sa atong hiniusang pangandoy alang sa malambuong Inabanga. Pinaagi sa matinud-anong pagserbisyo, pagtinabangay ug panaghiusa. Sa mga bag-ong napili nga opisyal, akong pagtimbaya, congratulations kaninyo. Sa atong bagong mayor, Mayor Dexter Ancla, pinubanan sa iyang Vice Mayor John Sinabi, ug sa atong mga bagong kagawad. Number 1 Kagawad Fermin de Vinagracia. Gisundan kini ni Kagawad Louis Abisado, Kagawad Francis Bong Silmar, Kagawad Romel Peticio, Kagawad Kitty Humawas, Kagawad Warren Alesna, Kagawad Ruel Fortich, ug Kagawad Tidi Lamoren. Gihatagan kamo og pagsalig og dakong mandato sa kinatibuk-ang Inabangnon. Og ako kinasingkasing nga nagalaom og nagaampo nga sa inyong pamunuan uban sa integridad, panaghiusa ug dedikasyon, madala ninyo ang atong lungsod ingon man ang katawhan niini ngadto sa tinudanay nga kalambuan. Sa akong kaatbang ug mga dumadapig nga adunay kalagot kanako, atong ihikling ang atong mga panagsumpaki ug magkuyog kita paingon sa nagkahiusang Inabanga. Wala nay linya nga nag-divide kanato. Wala nay gitawag nga admin. Wala na say opo. Usa na kita kakatawhang Inabangnon. Ayaw na nang bahad-bahad nga pabirahan ko ninyo. Sakto na nga giguba ninyo ang akong pagkatao. Dignidad o profesyon pinaagi sa pagpalakad og istorya nga usa ko kabuang nga giring diin makonsidera kini nga usa ka krimen nga cyber libel. Na miresulta og dakong danyos sa akong panginabuhian isip usa ka professional auditor accountant. Sakto na ang pag-disable ug pagmas report sa akong Facebook account nga gigamit nako sukad pag 2010. Diin tanang files ug contacts nako nawala. Na miresulta og dakong kaayong danyos sa akong online nga trabaho isip usa ka professional accountant auditor. Kaning akong mga lakang refleksyon lang kini sa inyong gibuhat diri kanako. Wala nay bili ang pagsugnod og dugang nakayo. Kay kung inyo kong tarongon sad mo nako. Wala ko'y personal nga kalagot or dumot ninyo. Sa katapusan, atong ipagtibabaw ang panagsinabtanay, kalinaw ug panaghiusa. Panahon na nga
lamanuhay kitang tanan ug magunitay og kamot aron magkuyog ngadto sa hayag nga kaugmaon. Daghang salamat ug mabuhi ang Inabangga. Mabuhi ang tanang Inabangon.